Allah walhamdulillah. Allahu ya Allah subhanallah. Allahu wa la ilaha illallah. Allahu ya Allah wallahu akbar. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Musalipod ako ni Allah kang satanas nga tinunglo. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamanghihatagon, ang pinakamaluluyon. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalat wassalam ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ang tanan nga pagdaig nga to kang Allah, ang Ginoo sa mga kalibutan, ang panalangin o kalinaw, manaa sa atong balaan nga Propeta Muhammad o siyang balaan nga kabanayan o pamilya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang kalinaw, kaluoy, panalangin sa Allah, manaa kaning tanan. Dalaygo ng Allah, nagitagaan kita gigayon na usab, niining tulumanon, kabahin niining pagpatinaw, kabahin sa balaod sa Islam. Ilabi ng balaod diha sa gitawag na itong ibadat o kanang worship. O sa miaging pagpamulong, atong gisugdan sa pagpatinaaw ang kabahin diha sa kinutuban sa sinuotan o pagsanina diha sa pag-ampo. Bahin sa babae, bahin sa lalaki. Ato kanang gitagaan o pagpatinaaw. Ug adunay mga pipila ka mga isyu o masala ang atong gipatinaw usab. Ug isip pagpadayo ni anang pagpatinaw kabahin ni kinutuban sa pagsuot diha sa pag-ampo mga igsuon. Adunay lain nga isyu ug mao kini. Adunay mga butang nga diin. Kining butanga gikan kini sa hayop nga diin kining hayupa pwede kini gitugutan kini nga kaunon o halal kini nga hayop apan tungod kay wala kini gipatay pinaagi sa balaod sa Islam kay naa may pamaagi sa pagpatay sa hayop sa Islam mga igsoon naay butang nga kini gikan sa ining hayop nga wala gipatay sa pinaagi sa Islam mga pagpatay. Ug tungod din ni mga igsuon, kung kini mga butanga, dili kini kabahin pagani sa sanina o sa sinuotan, giingon diri niining isyu nga atong pagpatinaw karon, giingon diri mga igsuon nga subay sa gitawag nga ihtiyatul wajib, kanang giingon nato nga gikinahanglan nga panagana nga dili kita musuot niining mga butang nga dili parte sa sanina o dili nato kini dalon sa atong pagsimba kining mga butang nga gikan sa hayop nga unta halal nga hayop gitugot nga kaunon nga hayop apan wala siya nasumbali sa Islam nga pamaagi munang dili siya gitugot nga atong dalon kini mga butanga diha sa atong pagsimba. Lain ang sab nga isyu kabahin nining kinutuban diha sa kanang sinuotan o sanina sa pagsimba, ginaingon diri mga igsuon. Kung ang usa ka tawo nga gusto siya musimba, unya nagduha-duha siya. Kung kining iyang sanina nga dalon sa pagsimba, unsa ba kini? Gikan ba kini sa hayop nga halal o gikan ba kini sa hayop nga haram? Atong gipasabot ni mga igsuon, kining sanina nga iyang dala karon nagduha-duha siya. Gikan ba kini diha sa kanang ginadili nga hayop nga kaunon o gikan ba kini sa hayop nga gitugot nga kaunon? Sa inyong nga kahimtang maigsuon, pwede kini nga dalo nato sa pagsimba kung yun ana nga nagduha-duha kita. Ug dugang pa ni ana maigsuon, kung nagduha-duha ba kita, kung kini, gikan ba kini sa nasud nga Islamiko o gikan ba kini sa nasud nga dili Islamiko, mao gihapon mga igsuon, wala kini problema. Pwede kini nato nga dalon sa pagsimba. Kung nagduha-duha kita, mao kana ang lain nga isyu nga atong tagaan sa pagtagad. Nga kung naa kita'y pagduha-duha
sa kining atong gisuot karon nga gikan ba kini sa hayop nga kanang karni niya haram kaunon o sa karni ba kini sa hayop nga gikan sa kanang gitugot nga kaunon mga igsuon. Layon sa mga isyu mga kabahin ini mga igsuon nga diha sa atong pag-ampo dugang limpyo ang atong sinuotan, ang atong kanang sanina, gikinahanglan sa mga igsuon nga limpyo usab ang atong lawas diha kung gusto kita mo atubang sa Ginoo. Mo man mga igsuon nga gitagaan og ganang pagtagad sa Islam. Mo man nga nay hadis nga anidapatu minal iman, ang kalimpyuhan mo kanay parte sa atong pagtuo. Mo man mga igsuon nga isip usa ka Muslim, kinahanglan limpyado kita. Karon mga igsuon, ari kita sa lain nga pagtulunan. Kini nga pagtulunan kabahin kini sa mga kahimtang nga diin ang tao kung musimba siya unya gidala niya ang iyang sinuotan nga najis o gidala niya nga iyang lawas najis siya ang iyang pagsimba imbalido mao na pipila ka mga butang nga ngayon natong ipatinaw karon mga igsuon kabahin niining pagsimba nga diin iyang dili insakto ang iyang pagsimba kung gidala niya nga naa sa iyang lawas adunay najis ug naa sa iyang sanina adunay najis dili insakto ang pagsimba muna ang atong tagaan o pagtagad ang pagpatinaw sa niining pipila ka mga kahimtang ang una nga kahimtang mga igsuon mao kini nga kung ang magsisimba gituyo niya nga musimba siya sa najis nga lawas o kaha gituyo niya nga musimba siya sa iyang najis nga sanina o kanang sinuotan tungod niini mga igsuon kay iya mang gituyo nga nisimba siya sa iyang najis nga sanina o najis nga lawas ang iyang pagsimba dili insakto imbalido ang iyang pagsimba. Lain nga kahimtang mga igsuon nga diin dili insakto ang atong pagsimba kung naa ang najis nga nay najis atong lawas ug nay najis sa atong sanina. Pananglitan mga igsuon. Ang tao kanang gibaliwala niya. Wala niya tun-i ang mga balaod kabahi niining pagsimba. Labi na ning kabahi niining kalimpyuhan. O pagkaumanian ang mga igsuon kay gibaliwala man niya ang pagtuon diha sa kalimpyuhan, sa lawas o sa iyang sanina, ang nahitabo, nahimo siyang ignorante. Wala niya, wala siya nasayod. Tungod sa impaka-ignorante, kay wala man niligi tuni ang mga balaod bahin ining kalimpyuhan, ang nahitabo, nakahimo siya sa pagsimba sa iyang najis nga lawas. Nakahimo siya sa pagsimba sa iyang najis nga sanina. Tungod niya ng mga igsuon, dili insakto ang iyang pagsimba o pag-ampo. Moka na mga igsuon, kaduha nga, kahimtang. Mga igsuon, lain na usab nga kahimtang. Nga diin, dili mainsakto ang iyang pag-ampo. Ingunan niya nga kahimtang mga igsuon. Ang usa ka magsisimba, nahibalaan niya pag-ayo nga naay najis o naay hugaw sa iyang lawas o kaha naay hugaw sa iyang sanina. Nahibalaan niya na siya'y kay balo. Apan tungod ligi ang tao kay aduna may pagka malimuton, nakalimtan niya nga kibali nakalimtan niya paglimpyo. Naay najis sa iyang lawas o naay najis sa iyang sanina. Nakalimtan niya paglimpyo. Nakasimba siya. Tungod niya ng mga igsuon nga kahimtang, dili insakto ang iyang pagsimba, imbalido. Kay pirmiro, nahibalaan man niya nga naadyo'y najis sa iyang sanina. Naagoy najis ang lawas, apan nakasimba siya kay nakalimot. Kay ang tao manggod manglimuton, nakasimba siya. Sa ngayon nga kahimtang, ang iyang pag-ampo, dili insakto. Mga igsuon, ari kita sa lain nga kahimtang o pagkabutang. Nga diin, ang atong pagsimba, insakto siya, bisan pa kini
nga adunay najis ang lawas na ay najis ang kanang sanina o sapot nga gigamit sa pagsimba. Una nga kahimtang mga igsuon nga mahimong insakto ang atong pagsimba maskin pa kini nga adunay najis ang atong lawas o na ay najis sa atong sanina. Iunani ang kahimtang mga igsuon. Kung nahibal-an, kung iunani di ay, kung wala nahibal-an, kibali kita nga magsimba, siyempre magtanaw-tanaw ta sa atong lawas, magtanaw-tanaw ta sa atong sanina, kung naabanay na Jesus wala, limpyo ba kini? Ang magsisimba, sa iyang pagsimba, wala siya kay balo, nga alunay na Jesus ang iyang lawas. Wala po siya kay balo, nga adunay na Jesus ang iyang sanina. Ning simba siya. Pagkauman mga igsuon, pagkuman niya pagsimba, anha pa na naibalaan, nga naaday na Jesus ang iyang lawas, o ka na ay na Jesus ang iyang sanina. Sanini nga kahimtang mga igsuon, ang iyang pag-ampo, insakto siya mga igsuon. Kay, permiro mga igsuon, nangita siya kung nabay na Jesus ang iyang lawas, o ang sanina, apan wala may sakita. Ning simba siya. Pagumanig simba, nakumanig simba, nakita niya nga naaday na Jesus. Sanini nga kahimtang, insakto ang iyang pag-ampo. Lain nga kahimtang, nga diin may insakto ang atong pagsimba. Sa najis nga lawas o sa najis nga sanina. Inguna ni mga igsuon, kung ang atong lawas, kibali na ay samad sa atong lawas. Unya, kining samad, simpre na ay kibali ang atong pagunahuna ni kay samad man siya, na ay dugo. Kibali, na ay najis sa iyang nanajisan kibali ang atong lawas. O nanajisan pod ang atong sanina. Kibali mga igsuon, kining sa samad, ang epekto niya ini, nakanajis sa atong lawas, nakanajis pod sa atong sanina. O tungod niini mga igsuon, ug unya pagdugang niini, ang paghugas niini sa tubig, kining samad, nga nasong lawas, na nakanajis sa lawas o nakanajis sa sanina, lisod kaayo paghugas sa tubig. O ikaduhang kondisyon, mga igsuon, na lisod po kaayo pag-ilis sa sanina. Sanini nga kahimta, mga igsuon, kay lisod man ang paghugas sa samad o lisod po ang pag-ilis sa sanina, sanini nga kahimtang, ang atong, gibali, ang atong pag-ampo, insakto siya. Inguna lang ay kaduha nga kahimtang nga mainsakto ang atong pag-ampo. Lain nga kahimtang mga igsuon nga mainsakto ang atong pag-ampo sa najis nga lawas o sa najis nga sinutan. Ibutang na itong mga igsuon, kining najis kibali o kanang hugaw, nga ang kadak-on niya na, kibali najis sa dugo, ang kadak-on niya mga igsuon nga ning lakra sa atong lawas o ka ning lakra sa atong sanina, ang iyang kadakon, wala may sobra sa dirham. Unsang ipasabot sa dirham? Kana galing sa ato galing, nagaling piso. Kung kaning piso, wala siya may sobra sa kadako sa 23 milimetro. Kung atong suktun pag-ayong mga igsuon, wala siya may sobra ang kadako sa anang dugo nga 23 milimetro o 2.3 sentimetro. Wala may sobra ni ana, walay problema ka na mga igsuon. Kung kadako sa najis sa dugo, nganing lakra sa atong lawas, uning lakro sa atong sanina, wala ka ni problema. Pwede kita nga mainsakto ang atong pagsimba. Lain nga kahimta mga igsuon nga atong mainsakto ang atong pagsimba, kibali mga igsuon, wala kita'y mahimo. Wala kita'y mapilian. Kundili, kinahanglan gayon nga musimba sa atong najis nga lawas o najis nga sanina tungod kay walay pananglitan mga igsuon. Wala kita'y makita nga tubig. Wala kayo'y tubig nga ikalimpyo nining najis nga lawas nga tubig nga ikalimpyo nining najis na ito nga sanina. Sanini nga kahimta mga igsuon kay tungod ligi kay napugos kita, wala kita'y kapilian nga kay wala may tubig, siyempre ang mahitabo na ito mga igsuon na pwede kita mainsakto ka ng atong pagsimba sa ining najis nga lawas o sa najis nga sanina tungod kay walay tubig nga atong makitaan sa paglimpyo nini. Mga igsuon,
Nangyong nato kong nasabtan ang atong pagpatinaw niining kabahin nga kanang bahin sa atong pagsimba labi na itong lawas atong sinuotan. Mga igsoon, mahingon na ako nga inyong nasabtan ang atong pagpatinaw kabahin niini o may nalagad sa pag-ingon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang kalinaw, kaluoy o panalangin sa Allah, maana kanyang tanan. Daghang salamat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.